Nindota sa akong motor oy, sino kay bay? Daghan kay kong chicks madalit ani ba? Oh, isa, duha, tulo, ah, tulo jud ka chicks ang akong madalit ani. Hala! Gwapuha sa motor ni Kuya, oy! Bago kaayo, bay! Naa di siya kwarta? Kay nakapalit man siya ng motora na. Hala! Gwapo kay nairigalo sa akong crush, bay! Pero, basig maimpasan ko ni Kuya, maanaan hinuon akong dalunggan, ug hilabtan ako na iyang brand new nga motor. Unsaon man ako na ha, para makuha na ko ng motor ni Kuya. Kay og kana akong ihatag nga motor, mapansin jud ko sa akong crush. Kay bago man kaayo na, sino pa jud kaayo? Atik-atikon kaya nako si Kuya, no? Tapos og mulakaw siya, akong kuyodon iyang motor. Buguyag yun na ako, oy! Hawd kay ko mo plano, bay? Bitaw be, mag-atik-atik og chika ni Kuya. Kuya, Kuya! Unsa man sa mukha niyo, nagtanaw ko ni akong bago nga motor. La, sinawa sa imong bago nga motor, Kuya, oy! Siyempre, brand new gud ni. Pila palit nimo anaya? 100,000 eh. La, daghanan nimo kwarta, Kuya, oy! Kanang Kuya, na ako'y ingon nimo. Unsa gani no? Naa gud ko crush! Gwapo kaayo! Uy, ikaw, nagkras-kras na kag sugod. Normal na maguna ya. Waday ka katry ana sa una. Sa lalaki pwede ra, pero sa babae dili na pwede. Nge, ka-unfair pod nimo, Kuya, oy. Gwapo baya kayo akong crush, Kuya? Wala ko'y labot, bata pa kay ka para ana. Oh, kay naa ra man ka dire, palihog kog bantay ani ha, kay moadto sa ko sa balay. Ay, tama yun. Sige, Kuya. Ako na'y bantayan na imong bago nga motor. Sige ha, bantay magasgasan eh. Dili lagi ni magasgasan niya. Ako na gud ni. Wow! Gwapuha gid sa bago nga motor ni Kuya, oy! Unsa kaya pangalan ani nga motor, bay? Unsa kaya pangalan ani no? Ay, a i i o di ay ni nga motor. Kuyawa ani oy, alphabet, bay. Tama jud kay ni sa akong baby loves ba? Kay grade 1 pa man to, uso ang a i i o o. La, nganong nagdugay pa man ko diri ah? Basig mo balik pa hinuon si Kuya, dili no na ko ni makuha iyahang motor. Taguan na nako ni be. Magdali ko, para mahatag na nako ni sa akong baby loves. Ay, ang problema nako, dili man ko kabalo mo drive og motor oy. Ay, bahala na. Ang importante, kabalo mo drive si baby loves na ako. Itulak pa nako ni be. Ngeng. Nataguan na gyud akong motor ni Kuya, bay. Pero mag-ilis ako. Unya, mag-make up ko sa akong nang para mag-heart-heart si Baby Loves na ako. Naa pa ko'y regalo nga motor ni Baby Loves. Tapos gwapa pa jud kaayo ko. Full package, oy! Mag-make up na ko, be! Malipay gud si Baby Loves ani ako ang surprise nga motor karon. Kay gwapo man kayo ning motor. Ayo! Tapos gwapa pa jud ang naghatag. Full package kayo. Be, itulak na nako ning motor, be. Kay kabalo ko, naa ra si Baby Loves sa unahan. Kay paborito man to niya dito tabayanan. Kapuya magsigpanugway og kanding oy. Init kayo. Lagot kay ni si mama. Mao gini isugo niya ba og walay klase. Imbis adlaw nga ting pahulay, sugo-sugoon pa gyud. Ha? Asa man ta mo lugar ani oy? Imbis nindot kay ron mapalupad og tabanog kay gwapog timpo. Dili na lang. Hi, Baby Loves! Lagot kayo. Nagunsa naman po ka diri? Ayaw pagsapot-sapot dira, Baby Loves. Wala day ka nalipay nga nakakita nga gwapa kayo. Unsay gwapa? Mura man gani kag clown. Nge, laina po nimo, Baby Loves oy. Wala din nimo ni na-appreciate akong suot nga murag princess. Nge, princess sa imong naong, maumaumog naong ani akong gitugway oh. Nge, kanding, kulain og naong ana, kagwapa na ako. Awa para kung mata sa dalaga oh. Eh, di ba, Baby Loves? Heart heart karon. Heart heart sa imong mata? Hawa diri, gisapot di ako init kayo. Baby Loves, naa ako'y tambal para mawala imong kasapot. Na ako'y surprise nimo. Surprise nang naong nimo unsa man na? Ana, Baby Loves oh. Brand new. Sure oy. Asa man ron? Eh, excited! Siyempre, anang masakyan man na no. Masakyan! Bisan pag kitang duwa. Tapos, mag-sweet-sweet ta. Tara daw, adtuon daw nato. Wait, wait, wait! Baby Loves, tabunan sa nako imong mata para Sige, dali. Excited na kay ko ba? Asa man dapit? Hapit na lagi, Baby Loves. Excited na jud kayo ka, ha? Alangan, motor na gud na. O sige, Baby Loves. Naa na ta sa akong surprise, ha? Muihap kog katulo, ha? Sige, dali. Baby Loves, ayaw sagbo ka, ha? Sige, dali. 3, 2, 1, surprise! Hala, ihatag naman ni sa ako, ah. Alangan, Baby Loves! Pero di lang kay motor lang akong surprise sa imo, ha? Naapoy bulak! Kay love man kitty ka, Baby Loves! Sige na, Baby Loves! Sakyi dayon! Bagay kina sa imong mga motor! Sige daw. Up! Wait lang! Gisugot ako nimo! Uyab na ta! Aw, uyab, oy. Sakyan sa nako, ha? Ge! Tawa sa akong Baby Loves! Oh, Baby Loves. Hala! Bagay ko yun! Uy. O, diba? Bulak ko! Pag-thank you sa Baby Loves! Thank you, Baby Loves. Kiss! Kiss! Sige. Dali! Huy, agata! Giamon ko dyan ni mo akong motor, nagigat-igat rin ka diha! Ya! Yan ang naon nimo! Bata pa kay ka, nagaigat-igat ka! Alin ako diri! Ala, ala, ala!